Ikanapulog-pito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Hulyo 26, 2020. Ang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii ni ana, samtang didto si Solomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan? Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon. Ug giingnan siya sa Dios, "Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, ubahan di usa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon." Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, o Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan ug plata. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Kay gihigugma ko ang imong sugo labaw sa bulawan bisan unsa katahom. Kay diha sa tanan mong mga kasugoan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya, ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamaggulangan sa tanang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili
gihimo usab niyang matarong ug gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maandindot nga mga mutya. Sa dihang nakapkaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tawo gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot sa ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya. Sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.